Hashtag spread kindness and generosity ang gipakita sa parokya sa San Isidro, Labrador sa Barangay San Isidro, Talisay City sa bispera sa ilang pagsaulog sa fiesta. Gibaligya ang mga karne sa baboy, manok o kinilyong bugas sa kantidad lang nga 500 pesos. Ano ang report ni Fem Rido Mabo? Tag 2 ka kilong karne sa baboy, 2 ka tibuok manok ug 3 ka kilong bugas ang gibaligya dinhi sa parokya sa San Isidro Labrador Parish sa kantidad nga 500 pesos lang. Kung kwintahon matud pa sa mga parokyano, mobalor na gyud unta kini sa kapin usa ka libo ka pesos. Gibaligya ang mga karne ug mga bugas Mayo 14 usa ka adlaw sa dili pa ang bisperas aron adunay mahikay. Gisaulog ang kapistahan ni San Isidro Labrador dinhi sa Barangay San Isidro, Talisay City niadtong Mayo 16. Matod sa Pangulo sa Parish Pastoral Council, nga gipanguluhan ang maong programa sa ilang Padre Cora, Monsignor Agustin Tinting ang kahas. Ipahigayon to sa among kuraparoko dinhi sa refleksyon sa kinabuhi sa among mahal na patron nga Sinyo San Isidro Labrador nga manggihatagon. So far ato sa iyang gibuhat, daghan kay nalipay nga parokyano, daghan kaayo nalipay nga nagserbisyo dinhi. Nganiadtong adlaw sa Pizza 15 sa Bispiras, dunay nakahikay bisa ginagmay lang, dunay naghumba, dunay napritada, naay nagbami. Niabot sa 85 ka mga pamilya ang nakabenepisyo sa programa. Sama na lang ni ini mga niboluntaryo nga moalagad sa simbahan. Nakahikay good. Ay wa man gyud mihikay. Ay wa gyud mipalit anang baboy nga pilarong kilo. 350 man siguro. So ang inyong plano ikaw unta nga mamista sa sidingan, Awa na. Dito na lang sa balay. Nagluto na lang yun mi. Wala jud ko'y plano kay wa man ko'y bana nya. Pero sa akong mga anak kung kaluto ba sila. Diha ko sa akong mga anak nagakuan kung magluto ba sila sa piyesta. Nag-volunteers diri sa sod sa simbahan mo iyang gitatagan og kanang priority nga makapalit. Nya dayon kay para naay mahikay ini ka piyesta sa pamilya. na mangutang. Dili na mangutang. Gihangop nila kay labing unang higayon kini nga adunay ingon niini nga programa sa maong parokya. Nalipay gyud kay mi. Nalipay kami sa butan kay si Monsignor namo. Mibati gyud siya kanamon namon tanan dire. So napaambit mo to ninyo, ma'am? Oo. Paambit na mo sa mga pagkaon sa mga tao. Ani diri sa ako mga amiga, mga to. Sa maong paagi, napakita matud pa nila ang tinuuray nga diwa sa kapistahan. Ang pagpasalamat sa mga grasya ug ang pag-inambitay sa mga grasya kun hashtag spread kindness and generosity. Obani Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.